Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Liwat ka sa iminahan, Helena. Mao ka nang ako nakita sa imong naong. Liwat ka ni Celeste. Tinuod ka man na ring. Liwat ko ni Mama Celeste. Oo, anak. Suwahin to pa ng inyong picture. Puparihas mo og naong. Ang inyong mga mata. Ang baba. Anak, kinahanglang mag-amping ka diya. Ay, kabalakan ako, Ma. Okay na ko dire. Karon nga nakakita ka na sa hulakway sa imong ina. Helena, balik na diri sa Cebu. Onya na, Ma. Usa pa may dugayan mo diha. Dili na ko mahimong biyaan sa Sir Alejandro, Ma. Ano? Tungod kay... Uwa na ko isalig siyang asawa. Unsay wa kay pagsalig. Ma, salbahis ang asawa ni Sir Alejandro. O klaro kayo nga kuwang na siya sa pagmahal ni Sir Alejandro. Helena, ayon na pag-apil sa ilang kakupot. Misaan ka na ako, nak. Naigo ka lang magsusi sa gigikanan sa ibog idahan. Karon nga may hulagway ka na ni Mama ni Moseles. Pauli na diri sa Cebu. Manawag na ni ako, Ma. Sige. Pero ayaw pagsukol niya ng asawa sa imong pasyente, ha? Ma, kung kinahanglan nga ako siyang suklan ako yung buhaton, Ma. Tungod kay salbahis yung pagkaasawa. Helena, Kinsa man ang gitawgan nimo, Franco? Akong amigo. To sa Cebu. Unsa may imong tuyo niya? Ang patabang ko ni. Nga basusi kung hain mapriso si Siles. O kung pikagawas na ba siya. Mao ka na ang gusto na kong mahibawan. Unya, kung mahibaw na mo kung hain si Celes karon, pahibaw adayon ko, Franco. May problema. Kaya. Ilubay. Si Franco ni. Nanawag ko ni mo kay doon ako'y pangayoong pabor ni mo. May usa ka prisong babae nga ako ang ipapangita ni mo sa mga prisuhan diha. Salamat ka nakatawag sa'yo, Sir Alejandro. Makabasa na sa diary ni Mama. Gusto. Dili ko kutob. Dear Diary. Usa ka buntag, ana. Busy ko sa akong trabahoon. Sa dihang kalit nga miduol na ko si Julia. Ang suot kong higala. O gibaulan ko sa dili na pagpaduol kang Sir Alejandro. Daan na ka nga magtitas, Ma'am Julia. Unya, gibauran ko niya nga dili mag-ikat-ikat ni Sir. Kaya nakagusto sab siya ini. Og musukot siya nga mahimong kapit ni Sir Alejandro. Sa manis, Ma'am Julia. Sukat pa di sa unang salpahis na gyud siya. Si Mama pa yung pasanginan nga kabit ni Sir Alejandro. Pero, siya di ang tunay ambisyon. Unsa makaisunod nga nahitabo. Laing date na sad. Dear Diary,
Ganina sa iyong gabi galit nga misuhod si Ma'am Vilma sa akong kwarto. Og naghilak. Og nagpakiluoy siya nako nga buwagan si Sir Alejandro. Tungod kinahibaw na siya. Nakapit ko sa iyang pana. Oh. Naluoy ko niya og ako siyang giingnan. Nga wa may relasyon sa iyang pana. Apan, misulti siya nga si Julia ang nakakita namo ni Sir nga may gibuhat nga dili maayo. Mikurog ko sa kabalaka o kahipos. Sa suod kong higala nga si Julia. Grabe. Grabe, cute. Daan na gud ang salbahe si Ma'am Julia. Ang akong inahan yung unang nakatilaw sa kasalbahis ni Ma'am Julia. Mihuot man akong dukan. Tiwasan akong basa. Ako siyang gisuniyaan. Apan, iko lang may katawa si Julia. O bibahad nga masakit pa ang iyang buhaton sa umaabot kung dili ko magpalayo ni Sir Alejandro. Mauday nga dili ka siya ganahan ni Mama. Salbahis ko siya pisa nun saon. O karon, ako na sa bang gusto niyang pasakitan. Kalain sa akong gipati. Huot gano'n akong dukan. Muna una ko basa. Mapaway lang una ko. Oh, gusto. Naimayon akong buhaton. Laban na lang ako mga sapot na akong nakuha sa kanhing bahay ni Mama Celes. Kasayo ko mo ng laba. Kalapo ko na ng tubig sa imong gilabhan. Mo ni mga sapot nga ito nakuha sa bahay ni Mama Celes. Helena, mayo tingali nga mo kalma ka sa imong pagpakigsuod Sir Alejandro. Lando, pasagdi na lang ko. Pero, Helena, Dili makadot na ako na sila si Ma'am Julia o si Shane. pero may gamit na sila og lain tao. May apela si Sir Franco. Mayo tingali nga ato ni i-report sa kapulisan. Ayaw. Helena nga naman. Delikado ka na ng mga tawana. Nagdumot na nimo sila si Julia o si Shane. Okay ra lagi ko. Nganong giisa man na nimo ang sinina nga binuwakan? Lando, tanawa kini mo ang sinina. Mura man familiar na ko. Lando, mao na ang sinina ni Celes sa picture nga ato na pa-develop. Tuod, no? Ato ni paughon dayon. Dahil na, Lando, isugo ko ni Ma'am Julia ay pandamon ta kay adlaw ni Shane ug mas gabi Unsa ba mo andamo nang? Ato ko nung butangan og dekorasyon ang sala kay Pasko na hapit. Ogma ang adlaw ni Shane? Hello, Papa? Shane, maayo ka nakahinumdum ka nako dinhi. Muli-li ramakot ko nimo din sa kwarto nimo pa. Unya, pero may masab nga maatol ko na matuka inigli na ako. Mao ba? Kuan, Papa, ugma ba? Oy, sa imong irikala na ako. Birthday man ako. Pag-party. Yes. Si mama na nimo ang sabuta. Ako nang gisugo sila si Mana nga butangan og Christmas decor ang atong bahay. Ganahan ko, ma. Unya, ako i-invite ang akong mga barkada, ha? Kinahanglan tunay inom, ma. Pero Shane, na si Papa nimo. Musugot ka na. Nga doon na kay ilim nung makahubog sa imong party. Musugot lagi na si Papa. Oh, sige. Bahala ka. Kasaba. May sounds man nga gi-install para karang gabi sa birthday ni Ma'am Shane, sir. Oh,
Birthday man day niya. Unsa may imong irigala sa imong anak, sir? Ikaw ang akong papaliton. Oh, dili lang tingali ko mupalit, sir. Basin masuko si Shane. Dili niya siya makauyon. Alejandro, Oh, wa pa man lagi ka makailis. May mga bisita na kita karon. sige. Mag-ilis na ko. Lakaw na, Helena. Pag-ilis na sabdito, kanang presyentable ka. Dili siya mag-uniform sa iyang pagka-nurse? Dili. Gusto ko nga magsinina siya. Sige na, Helena. O, Julia, ikaw na'y atiman sa akong ilisan. Wa man mo gawa si Helena si kwarto. Helena? Lando, naanak ko. Nadugi man siyang ilis. Lando, unsay tan-awan ako? Helena? Ikaw na? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.